Arestado sa NBI-7 ang duha ka mga nalambigit sa iligal nga pag-refill sa LPG tanks paingon sa gagmayng mga canisters. Gihulagway nga iligal kining pamaagi ug labihan ka delikado. Aniya ang report. Human makadawat og report, nag-surveillance o gitrabaho sa NBI ang kabahin sa giingong illegal LPG refilling activity. Human kini na kumpirmar, nag-operasyon sila sa usa ka balay sa barangay Tabok, Kamalig, Bato sa Dakbayan sa Danao. Didto nakita sa mga otoridad ang mano-mano nga pagbalhin sa LPG gikan sa mga dagkong 50 kg LPG tanks ngadto na sa mga butane canisters. Improvised nga mga burner og hose ra kuno ang gigamit aron mahimo kini. Matud sa NBI, unang mireklamo kanila ang tagduma sa multi-gas company kay gigamit ang ilang mga containers o gipagawas nga ila kining produkto. Ang maong kompanya otorisado sa pag-operate o pagbaligya sa butane. Parang pinipiki nila yung mga product na dinidispense nila sa public ay selyado, ay plastic cell sa ibabaw. Ito namang mga nire-refill ng nahuli natin ay wala. Arestado sa operasyon sila si El Ray Jenson ug ang iyang helper nga si Albert Palmares nga matud pa nasakpang nag-refill ni ato higayuna. Nasakmit usab ang mukapin sa 300 ka mga canisters ug mga dagkong tangke sa LPG. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig sa mga dinakpan apan nagdumili sila. Sa pagkutlo ning balita, napasakaan na og kasong kalapasan sa LPG Industry Regulation Act, ingon man Presidential Decree 1865, sila si Henson ug Palmares. Tag 130,000 pesos ang girekomendar nga piyansa alang sa mga dinakpan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.